RMN. Ay, hello! Kumusta ka mo? Yan sabi niyo, agad si Kanginan Tifon Morales and then ako sa partner din napita si Juan Itayad. Kumusta ka matanan? Kung ako ang pasulti yun, natural, asap kita, always say a prayer. Ang atong pag-ampo, atong panalangin ito sa labang magagahom. Muy atong unahon sa tanan. Lord, thank you kay Lord sa imong gihatag ka namang grasya. Matagalaw. Thank you, Lord. Okay. Ang suot ang pagkaroon ng katahagan ng pagtigad, no? Pinadahagan is usak ka lalaki. Ang mapatago lang sa ngan nga Jikoy. Kinigibawatan o duwa sa radyo ni Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Jikoy. Kini ako problema bahin ni sa akong pagkatao ambot og ano nga ako gigituyuan taon pero aron yung masabtan ang akong problema no kinaniyo na ko pagsugod ang tanan ha when no one else can ay kanta ko diri tayo day Kanang imong tingog no, kay mo panang tindag balot, mapuslan pa. biyas ni mo tayo Ikaw ba? Balot yun? Naluga ko lang kinabuhi ni mo. ay ngano man tay ha Awara. Di jo ko sabot ni mo usahay. Maglibog yo ko. ay tay kung sa kita na ako mao na konsuyab ko sa imong panan madagid na di na ako ikalimot kay tuyab ko Dili ka mauwaw, Jikoy. Matsukay kag lawas. Mas kulado. Unya, igat pakas nagamatay. ay sino mo tay kinahanglan wes ko trabaho Trabaho sa imong mata. Pero na ay bayo tao sa ka gym instructor. tay ano ro ko kumuladla din sa ato dito sa gawas dili Uy, bantay ha. Makakita gani kung mag-ikid-ikid kang mula ka sa gawas. Putlong ko gunang tumol sa imo buhanga ka. tay putlang ya palisig lungaga Hello! Bayot yung... Ay, bisag kong sound. Bayot ang yung dako. Bayot! ATY tay ATY Pawar ko, Chikoy. Pawa. Ay, mamatay ko ni mong sa'yo buhanga ka. Pawa! tay balik ko gym babu Kaniya ito ng itas madam ni mo. aha ngano man Ang way structure kaniya Zumba. ay marisusset Oh, absent. Mo tong nanawag siyang madam. nganong nawag ba siya Gipiskat. nya ikaw di ay tiyok Gumao na Zumba eh. Mas ikaw pa ngayon na nakimay kam sayaw. Ngayon ikaw. Mo to ng itas madam ni mo. Lakaw to na to. madam Dali ka rin, Chikoy. Suot ka rin, kaya doon na tayo istoryahan. madam Di ito man, no, makaganina. Ni-absent ka? madam, ni duty man ko. Pagka-auto, niuli lang ko sa amo kadiyot. Sa bahay ba kay, nagsusi taon kong tatay, madam, kay may pamati taos lawas. Mao ba? Gipatawag ta ka, kay si Suset, murag madugay-dugay pa to. Kay puwertig yung tuwaha sa mata, unya murag mo file lang kuno siya vacation leave. Mo ba? Unya kay wamantay makapuli niya, moong ikaw ang muda sa Zumba. So, ikaw lang sa tingali, ha? Okay, madam. Good. Sige lang, kay ako rin mahibaw sa imong sweldo. Total ang Zumba kada hapon naman na, nya katulo sa usa ka semana. So, ugway Zumba, anak na kada sa gym. Kay hibaw na ka, mangita sila instructor nga dakog lawas, sama nimo. Okay, madam. Okay, sige. Kamu na'y bahala din ha. O gutuman mo, pagkuha lang mo diya sa kantin. Ipalista lang. Thank you. Okay, madam. Gidang bajik ko'y power mo kayo. Daw ko mang 200 pounds. Grabe. Na, may bagong enroll. Ikaw na bahala na, ha? Okay, bye, Jikoy. Ato ko speakers kwarto. Kaya basig daghang maapil to Zumba. Ikaw na bahala din, ha? Okay, bye. Ako yung gitago nila ako pagkamahuyang kay naibaw man ko nga kung mahibaw sila dako kayong gubot dako kayong isyo kay sila nagtuo nga macho gwapo kay kong pagkatao pero wala sila masayod nga si Ryan ko si Rina unya Oh, Chikoy, di ba na magkay-duty sa gym? tay pero basi di ko makatrabaho tungod sa akong kahimtang ron aray Oh, o sabay na po ni mo bata ka.
Nasobrahan na sa siguro ka sa pag-workout. Kung sa may sakit na mo, Mauli kita eh. Ganglan manggod. Kay absent ang usa ka fitness coach sa gym. Ako rang usa. Doon na pa'y zumba pagkagabi, ana. Okay. Murag, tibuo kalawasan ako ang sakit ay. Na kay haplas diha tay. oy, dili ego ang pahid-pahid lang. So, ayan mauni akong giinom nga tambal sa panakit sa kalawasan. Maong tanawi mo tatay, kusgan pas kabaw. Unsang kabala man ni tay. Alaksan ifar, imna para sa sakit sa imong kalawasan. Mahapayan dayon ang imong ipamati in as fast as 15 minutes tungod kay dunag kini kombinasyon sa ibuprofen o paracetamol diretso sa gigikanan sa sakit. Asaban ka? Kumusta naman ang imong pamati? Mutrabaho na ko tay. In as fast as 15 minutes lang, maupaya na akong gipabati. Okay man di ay ning alaksan FR tay? Oo, oy, basta alaksan ifar. Mao ngayo baliwala ang panakit sa imong kalawasan, labi na sa klase sa imong trabaho. Laban lang. Kung mo sakit na gani ang kalawasan, i-alaksan ifar dayon. Salamat tay. O salamat sa alaksan FR. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, bay. Bay, Chikoy. Sa mga kadagtuto lang, sog ng best man ka. Bakit mga nakatuto ka na? Ako lang gitanaw ang bugdo. Sa bugdo. Ang iyang dughan ba? Tandi sa ako aba. Kay kinsay dako na mo dughan. Oh, dughan dahil. Pero, ang piriting nakatutok sa ubos. Ang iyang paa, sad, ako sang tandi sa akong gidakon sa akong paa o ang iyang paa. Ay, di na pala si Muhay. Ako sa glawas pero ang purma, bati kayong tanaw, di ba? Oo, di pala si Muhay. Puro mga kaglawas, oh. Bida. Pila kay Chase nga imong nabugha ba, no? Ang kanahan, chicks niya, bida. Lucky ako, no? Babay, gisinyasan kong madam. Murag, patungo ko dito. Oh, sige, sige, bay. Ako na sa diri. Ay, sige, bay. Hala akong idol. Nag-bench press siya. Pulbida. Naghayang. Haloy. Iyo na tanan. Oh my gasoline station nga nasunog. Marayog kong. Paglibutan ani, oy. Ano? Isitsitan ko niya. Murag, magpatudlo siya. Ako duhulon. Haloy, kagwapo niya. Kagwapo niya. Oh, yes, sir. Hi, nani, sir. Kini number 7? Ha? Taisip na siya, sir. Kini. Kini ra ba, kani? Paraluyo sa braso ni mo, sir. O kini sa mao ni bicep. Sunda ko, sir, ha? Inani, on magunda, sir. Okay. Ikaw sa, sir. Kana, sir, kana. Good, good. Okay. 10,000, sir, ha? Nya, 3 times, okay? Kana sang gamay, sir. Ayaw nang bugat. Kana gamay may gamita. Bago pa man ka. Kana lang gaan. Kaning 10 pounds, oh. Nya, ano mo lang na to, okay, sir, ha? Itong gunot ang tulo na ingon si madam. Nigdayon ko nung sira na to. Nganong kita man tol? Huwag ko may bawa eh. Yun na, huwag ka masuko. Wa man, murag ganitong malipayon. No ba? Saan ko na yung meetingan tol? Basin sa itong increase. Sus, kanindot ka na tuloy tol. Bita, kapag laki, nagkikuha na tol. Ilong diya ba eh. Magkatawa ang tani mo. Mayroong tao na? Kawag ito yung ngayon mo babayot eh. Dako na maglawas yung babayot ka. Ngayon mo bayot ha? Sagol mo na sila. Napoy tambok na iniwang. Mga bayot mo na. Napoy matso nga bayot. Oo no. Pero what ayo na ya? Uy, unay sa bakit niya tuloy. Lisod taon na ako ka-type tol. Ha? Ngayon naman. Namin sa tol. Kagkakindi mo ba eh. Napay nagsumba dito? Oo ba? Si Annette say akong gipada dito. Kapoy ko, oy. Ay, kapoy kayo, oray. Oba ka na eh. Sa ganahan giga diri kay dagang gwapo. Oh, karoon ba sa naigwapo diri? Nagbag mo ka ba? Ay, kalimot meeting ha? Basi muli ka diri, so kay manglaki ka. Hindi, lagi.
Unya, pag human sa gyud sa trabaho, nag-meeting, ma'am, kuyawan ko kung sa meetingan, kay basig ako ba? Kay naibaw na gyud sila, kung sa ko nga pagkatao. Gawas lang sa mo manager nga si Madam Jacqueline. Unya, Okay, so, moro ka meeting ha? Og ikaw, Jikoy, pabilin sa kay doon ako'y gustong isulti nimo. Sige, thank you. oh, madam. Jikoy, ipabilin ta ka kay doon ako'y mahinungdanong isulti nimo. Oo, unsa man na, madam. May abihan kong usa ka gym, og may akong gusto nga ikaw ang mo manage dito ha. Unya, may moabot nga investor nga gusto mo invest sa akong gym. So kinahanglan nga makumbinsi nato siya og atong mapakita niya nga maayo nato pagkada ang maong gym. Okay ka ana, Jikoy? Okay, madam. Kinahanglan nga ampingan gyud nato og maayo ang iyang pagsalingan hinato. Kinahanglan nga buhaton nato ang gusto niya. Unya atong mapakita niya nga kamaog gyud ta nga mo handle sa maong negosyo. Okay ba, Jikoy? Oh, yes, madam. Okay kayo. Ano sa siya? Ano sa tamo kigimamatan na niya? Sunod adlaw, moabot na siya. Usa ka balikbayan. Wa ko kasabot sa kong gibati kay murag dalipay ko, mura sa ko nahadlok. Dalipay ko nga ako may manage sa bagong gym. Unya, kuyawan sad ko kay basig stricto ni siya. Unya, Jikoy? ma'am? Madam? Dali, kuyugi ko. Atong sugato na nga atong bagong investor. Oh, okay, madam. Tol, kamo lang sa din ito, ha? Sige bay. Okay, let's go, madam. Recorded by X Thunder Gaming. Amo gisugat ti Badam sa airport, samot kulbang akong gibati. Kay magkita naman gid mi. Kulya? Mitug pa ng eroplano nga iyang gisakyan. Pangandam, ha, Jikoy? Okay, madam. Sir, sa madam? Murag duha man tingali sila. Kuyog yung asawa. Okay, madam. Dali. Ato siyang at nga diri sa may gate sa arrival. Dali. Okay, madam. Nanay, nanggawas ng mga pasahero sa eroplano, Jikoy. Uy, tuara! Ha? Tuara si Jikoy! Hello, Mr. Donato! Asa ka, ani? Hello! Sir. Ginoo ko. Babayo tayo ko. Hello, good morning. Hello, Sir Donato! Hello, sir! How's your flight? Okay lang, siya ba sinabi niyo na gym instructor? Yes, sir! Si Jikoy. Jikoy, siya si Mr. Donato. Ang mo-invest sa bago natong gym. Hi, sir. Kumusta? Okay, Ang iyang misis, Jikoy. Si Ma'am Auring. Hello, Ma'am Oring. Hi. Hala. Gigidatan ko niya. Hala, no? Mao ni instructor, macho, unya gwapo. Thank you. Iyagi ko tubayo ang akong kabot sa tabi sa Sunday. Urbita. Iya ko gidatan. Hala, no? Ang tinuo na develop din ko pagkakita na ko Mr. Donato. Unyang iya bang asawa, mura ka gusto na ko. Problema na ko kay bisigi maganas gym ang asawa. Halos kada adlaw. Unya, piabot ang panahon nga nagparamdam na gyud ang asawa taon ako. Pero to ako may love siyang bana. Usa ko rin ako. Aliw tabagi ko ninyo. Pagsaban ko kaboy pasultihon. Jikoy. Asan mo? Good morning. Unsa nga sa tong sinder ganilan? Atong sinder si Jikoy. Okay, unsa to yung problema ani? Ay kanila gyud problema niya bam kay na si kanang tinaguan nga dili niya kayo ikabulgar. Pero yung mga kauban kay bao naman nga inana siya murag double blade siya ba. Pero dili gyud double blade kanang medyo bayod gyud ni siya. Wala siya muladlad. Wala siya muladlad. Unsa Ang kani? problema ani niya bam kay gipada siya gym ni sini Ma'am Jacqueline. Gipada siya gym karon ang ayahang mga Siya nang manage. siya na bandit sa agihang amo taon naibog man niya ang babae. Nya ang lalaki naibog siya sa lalaki. Saot man niya. Okay. Wa makibalong iyang amo nga kuan may pagkabayot siya no. Kung siya magladlad og maayo karon, naibgan siya asawa. Asawa. Apan siya naibog sa bana. Bana. Ginoo. Sauna na. Ikaw ba be? Gindutan niya, no? Duha iya. Di Naibog siya bana, naibgan siya asawa. Matsumgod kuno kay siya lawas Ate Pres. Nindot kuno kay siya lawas, no. no? Oo. Time sa doon natin giya diri no. Unang Juan. Ang lawas sa tipres ang kagwapohon mo si Alec Baldwin. Alik Baldwin.
Guwang na maros sa Duwa kayo pero pagulitaw Alec Baldwin. Gwapo kayo, ay. Di natin gwapo na. Marag di takatog, magtanaw. Sa mga batano pa artista. Kisa galing na batanong artista sa Amerika nga gwapo sa batano pa Tom Cruise. Tom Cruise. Tom Sila Cruise. si Brad Pitt. Brad pero Pitt, oh. Pero di kay kagwapuhan ni Brad Brad Pitt, Pitt. dili kayo. Kunwa siya'y bungot bati. Oh, mas gwapo yun si Alec Baldwin. Ate Pres, sa unang panahon kuno. Ate Pres, sa mga artista kuno sa kawas sa nasod, ang pinakagwapo kuno sa unang katulad kuno sa Elvis Presley. Ah, Ay, di man di man gid. kayo. Oy, di man to gwapo. Nindot na to sa tanawon, to sa nga tayo, nga makanta na. Charming lang kay ba, ganahan ka, pero di jud gwapo. Ay, ari lang tas ato. Ano natin Ano, paggiya ni ano, Alan? Sige. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 16. Oh, Kay, kay. ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, Unod nung. ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan, Di, kun dili iya sa kalibutan. Mabila nagingon nila nga sa Paris, padirubod nga, ay mapanghabog, bugiro mo, gwapo mo. Nya, daghan mo kwartaw, nya, nindot mo mga bahay, nindot mo kuwan. Hindi ka tupan nyo sa Ginoo, ang pangutanan sa Ginoo, unsa imong gibuhat sa imong mga silingan, mga kuwan. Kamo, bugiro mo, mga gwapo, kayo mo mga dindot, kung sakyanan, ang inyong sakyanan, sobra pagali kayo. O nya, daghan kayo, nya, kadiyot at President. Naagi tinuod bam nga kanang daghan kag Sabay? sakyan ano? Mm. Yung magibong kung sa paggamit nila na nga perti man daghan. Oo. Ato ti basunog basa. Okay, ha? sige. Atong balikon. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw. So mao ning makaibugon kita ti pres no. Ang tanang gikaibgan sa mga mata, dalagi, ug ang kanang di pasigarbo sa tao dili kini iya sa amahan kun dili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini nga gikaibgan sa mga tao mga hanaw apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Okay? Ang tanan ko nung gikaibgan ug tanang gipanag-iya ni Muguliat ilabi na mga butang or katong mga unod-non nga mga pagbati mga hanaw ra tanan. Ang mga ano, ay kadiyot kayo, Pres, si Vice Mayor Jolie Flores sa Barilin ng musta sila nato dire. Hoy, mao gyapon. Makita ra ta diha, Vice. Kuyog karon si Ate Pres, Vice. Ha? Muhalad man ron siya Saingan? kato diha. Say nga no. O nini. Giul ka mo dito sa kuan ha. Oh, nining adlaw. Nining adlaw gulyat kay pag-record na to. Oh, pag-record na to aning pizza 9 sa Disyembre. May pista sa ilahang. Oh, may Vice variety Mayor. show dito sa Patupat. Patupat Barilin. Dili Ah, variety show, drama. Langit kakilat. Oh, Langit nining kakilat ako pag-record no. O airman ni nato. Kuyog si Ate Pres, ikaw sad bang. Ito. Sige lang bang. Wala tayo sila alambre. Tinuod Ate Pres, oy kanang daghan kay sakyan na. Oh, lagi. May ibon ko gulyat ko. Saan nila paggamit kada adlaw? Pila ka buok? Ila pa nang gihatag og Grabe kanang nga, mga uy. pobre gihimon lang mga bay. Ito, uy. Milyon-milyon na sakyanan. Grabe halagi ba? Grabe yan. Unya, ini kapatay nila. Di yun na wala na sakyanan. Di na. Wa yun. Maduno ta. Ay, katong gingon Goliath nga maraming bahay, maraming Oh, pera, tinuod. maraming sasakyan, maraming asawa. Pag namatay kayo, isang kabaong lang. Oh, isang kabaong lang kayo. Oh. Balik ta. Okay, balik Oh, ta. ang maayo ni mong buhaton kasi Cinderland. Si ito dong Jikoy. Ang maayo ni mong buhaton dudong jikoy no, kanang naang wa mo ginakaibaw imong amo, paano yun nilang nga ayaw ipahibaw, iutong lang ng imong kaibog diha kay matod pa dire kung maibog kita puro mo gud mga unod nung kailibgon kundi sa kalibutan. Ikadaw sab na may asawa. Ang asawa na Kaya ang ibog. kuya ano ba, kung mada siya sa asawa. Kana bang madaan gid siya ba? Kana bang tintalong gid siya sa asawa, sa niya ana. Uya dili sa kuya matindal sa bana. Prehab raman. Siya may tintal sa bana. Og Ang siya- kuya og siya may tintalo sa asawa kay sige magato dito ka asawa. Hayahay kay siya, uy. Wa ako ana dong Jikoy. Yay. I-try sa kuno ang kanang babae dong. I-try basig maulian si Ate Pres ba nga malaki Uy, niya. tanay ko nos bambinas. Ayaw, Suway uy. mabambinas. Nakasuway one week oy. Uya wa man jud ko na laki. Ayaw oy. Ayaw. Ang ana, Na. prangkahin na lang gid sila, iladlad na lang gyud nga ingon anak ka. Mauna. Entonces, dili ka maibog sa laki, unya dili po dong albabay ang asawa sa tikiya nga maibog nimo. Aha. Ana. Mulikay na sila. Oh, likay na lang. Ang ibog Oh. mo, mulikay na. Oh, Kay- paibawa, bayot man ka, di ba? paibawa ang asawa nga bayuton jud ka. Dili bayuton, bayot. Oh, bayot jud ka niya ang laki, o may Iya, bawsad siya. nga bayot Dili ka. man na mo tubay nimo. Oh, O di man na mo tubay nimo na may asawa. Entonces wala kay problema ug makatuka na nga maghayang. Mauna. Oh, dili ka lakas gawas at dili lang jud ko ay magkuyog ta. Awo sa pa. Salamat mo ka dito lumanon. Correct Sige, ma'am, sige, ma'am. Paso. Tiho. RMN